Ato Sayran ang latest update sa Bagyong Odette pinaagi sa Pangulo sa PAGASA Visayas Regional Services nga si Engineer Al Kiblat. Engineer Kiblat, maayong hapon. Unsay latest karon sa Bagyong Odette? May hapon na itong tanan, Sir Alan. Si Bagyong Odette, Sir Alan, nagkadool na sa kayutaan sa Eastern o Caraga region. Kasamtangan na siya may mutang 495 kilometers east o Binatuan, Surigao del Sur. O nagkakusog ang iyang hangin, Sir Alan, niabot na kini 130 kilometers per hour o gastinis nga 160 kilometers per hour. Sir Alan. Okay, kanus amang yun siya expected mo landfall, Engineer Kiblat? Sa iyang ipakita ang movement na 25 kilometers per hour is ang direction or west-northwest, expected din siya nga mo landfall sa Caraga region or Eastern Visayas sa ugmak sa gabi hangtod na sa sayo sa buntag sa Biyernes. So, expected na to o mo-traverse ni sa Central Visayas, Bohol ngadto na sa Cebu. Okay, napa ni siya sa karagatan karon 130 kilometers per hour ang iyang gikusgon. Posible ba ni nga mukusog pa, Engineer Kiblat, inigtug pa diri sa toa o sa yuta? Prior to landfall, napay kagayunan nga mokusog ni siya, maabot siguro mga 140 kilometers per hour. O suman niya sa landfall sa Caraga or Eastern Visayas, expected na to nga dunay slight weakening o gamay nga paghinay. Pero di gyapon kumpiyansaan na to, kaya ang agian niya after landfall, mga tubig man gyapon una maabot sa Cebu. So nag-expect tag mga hangin nga 140 kilometers per hour diri sa Central Visayas, lakip na. Diri sa Visayas, Engineer Kiblat, landfall ni, I suppose, doon ay unang report nga sa southern part of Cebu, particular sa Ronda. Nag-usab-usab ni ayang forecast track sa PAGASA kay lihok ang maong bagyo. Natay forecast track nga usahay ari sa Central Cebu, napoy usahay ari sa Southern Cebu. Ang pinakalitis na alas 11 diri sa Southern Cebu. Wala tay gitumbok nga particular nga lugar siralan, pero ang ato lang ani pahimangno nga bisag asa ni mo landfall parte sa Cebu at typhoon category kini. So dula po'y diametro ni siya, influence area nga mabutog 600 kilometers gikan sa sentro o radius nga 330 kilometers. Buong Visayas ani sakop alan sa iyang influence area. So kusog nga ulan, kusog nga hangin ang ato masinati diri sa Cebu area or Central Visayas. Kining storm surge o daloyo, Engineer Kiblat, unsa gilamwon kung ato ang makumpara no kung building? Base sa ato ang gipagawas nga storm surge watch ganinang alas 2 sa hapon, doon na natay gi-issue nga yellow warning for storm surge. 1 to 2 meters ang posibleng storm surge nga gitason siralan, murag mubo la gamay sa one-story building siralan. So lawom gihapon. Okay, Engineer Kiblat, to abay kahigayunan nga basin o mausab o tipas ang ruta or track ni ining Bagyong Odette? Sir Alan, kay base sa tuang uncertainty cone, posible ni siyang musaka or mupakos o musaka mga siya ang tudpaganing ditong dapita sa Samar o paubo siya ang iyang sentro, posibleng moabot sa sentrong bahin sa Mindanao. Pero nagaingon nga ato ang forecast track Sir Alan, confined ang iyang main track sa Visayas o Northern Mindanao. So sa pagkakaroon ang pinakataas nga likelihood nga chance nga mo landfall ang maong bagyo mutadlas ari sa Eastern Visayas, Caraga region o dayon na diri sa Central Visayas alan. Dining naaso yung gikusgon Engineer Kiblat, unsa man moabot ba ni public storm signal number 4? Dili pa ka-expect og signal number 4 sa iyang gipakita karon nga gustiness nga moabot lang og 100 kilometers per hour. Kay ang under sa signal number 4 sobra man og 170 kilometers per hour. Ang taas nga tuwang gi-expect nga storm signal sa pagkakaroon alan is signal number 3. Okay. Kung may tabo na, ugma siguro sa buntag ari sa Central Visayas. Okay, daghang salamat Engineer Kiblat, ang Pangulo sa PAGASA Visayas. May hapon. Amen.